Trending kayo karon nga mga balita international, worldwide. Si Charlie Kirk, usa ka Kristohanon, usa ka preacher, boldly to speak the truth, to speak Jesus and what He has done at the cross, the finished work, the gospel, the good news nga naga-set people free. Maayong balita nga mahitungod ni Kristo nga nagluwas sa tanang mga tao nga mutuo niini. Anad siya og public debate, bisag unsay pangutana iyang tubagon, naay daghang nasuko, napoy daghang giganahan dito sa Amerika. Usa siya kaalyansa ni President Donald Trump ug siya pod nagahisgot og mga pampolitika unya sagulan niya og biblical nga mga opinions ug views og dili lang personal opinions kundi Bible based gyud og labaw sa tanan. Siya gyud nagtudlo sa kamatuoran. Si Charlie Kirk, usa ka trending karong panahon na tungod kay yesterday namatay siya. He was shot dead. We lost our brother in the Lord. Dili ko fan niya, wala kay ko kakita sa uban niyang mga videos, wala ko ka-follow niya, pero sa dihang nakita na kong gipusil siya, gipatay siya, na intriga ko, gitan-aw na ko ang iyang mga videos ug akong gi-research ug unsa pagyud ang iyang mga nahimo. Nakita nako nga siya usa ka tawo nga gigamit gyud sa Ginoo. Dili man siguro magkapareha sa atong opinion, ang mga theology, ang ato ang mga style, ang ato mga references, preferences, dili man siguro magkapareha sa atong argumento, dili pareha sa atong kultura, ang atong religion o bisan unsa nga atong gibarugan. Apan dili unta sab dapat nga ana ang mahitabo nga patyon ang usa ka tawo. Sayon na lang kaayo patyon gi-assassinate o gipusil siya, patay siya diretso tungod kay nagkalahi-lahi atong views and opinion. Mga higalag, mga kaigsuonan, ako nanawagan nga magkahiusa kitang tanan, lain-lain matong gibarugan, relihiyon o kultura. Dili kita magaway-away, ipakita nato ang tinuod nga gugma. Kaya ang mensahe ni Kristo gugma man, mga higalag, mga kaigsuonan. No more hating, no more bashing. Importante nga bisan kinsa nga magsangyaw diri sa social media atong respetuon. Magrespetuay ang matag usa, matag simbahan, matag pastor, matag leader, dili magsinawayay, dili mag-argumento, dili magdebate. Daghan kayo ang mogamit og bersikulo nga nasayop nga mingon si Pablo gani makiglantugi man gani. Abi nimo higalag igsuon, maayo ang word nga debate, public debate, pero labing tinuod mga higal mga kaigsuonan, matandog ang garbo, mag-away ang mga tao, muhatod sa mga dili maayo nga mga panghitabo. Usa ka gipanamina nato si Charlie Kirk nga siya anad kaayo motubag sa mga debate og siya bright, maalamon, intelihente nga tao og duna gyoy maigo, duna gyoy mga political views, ilabi na sa unsa nga mga opinion og views nga iyang isulti nga dili ganahan ang kadaghanan pod, masuko og kana makahunahunag mga dili maayo hangtod mosangpot sa pagpatay sa atong isig ka tao. Likayan nato ang mga dili maayo nga mga pakiglantugi ang atong buhaton kung magkita ta, dili ta maghisgutanay kung unsa man ang kolor nimo sa politika o unsa man ang imong relihiyon. Atong hisgutan lamang ang panaghiusa kung kinsa si Kristo sa atong kinabuhi, ang atong pagkabuhi sa kalibutan. Mubo ra gyud kayo ug wala kita masayod kanus ara kita kutob aning kinabuhia. Busa mga higalag, mga kaigsuonan, akong mga hangyo kanatong tanan diri sa social media nga kitang tanan magkahiusa nga dili kita magbash ni bisan kinsa kun dili kitang tanan magampo, maginampuay, ilabi na sa mga pastor, mga ebanghelista, apostol nga nagsangyaw, mga magtutudlo sa espirituhanon nga nagsulti sa maayong balita ug dili nato hilabtan ang bisan unsa nga mga relihiyon, rasa o kita moingon nga naa kita sa kamatuoran. Ang matag usaman mi claim nga naa kita sa kamatuoran nga ang Biblia nagsulti man nga usaray kamatuoran nga mao si Jesucristo. Ingon siya sa John 14:6, He is the way, I am the way. Jesus said, the truth and the life, no man comes to the Father except by me. Ingon si Jesus. Nya ngano man daghan man kay mag-claim nga mga relihiyon, pundok o bisan unsa nga mga organisasyon, denomination nga sila ra ang insakto. Pwede ba nga kitang tanan hunungon na nato kini nga mga hunahuna, hunungon nato kini nga mga claiming nga kita ra insakto, kay mo kining hinungdan nga dili kita kabalong mo respeto sa uban tungod kay kita ra ang naghunahuna nga insakto niining kalibutan.
pagkanindot kaayo gayod siguro no nga lain-lain tag opinion og views og mga theology o bisan unsa ang atong makatunan sa kinabuhi. Ang pagrespeto ra gyud kay ang labing tinuod, we are created by God as a unique human being. Dili kita gi-create nga uniform nga parehas og unahuna. Atong i-appreciate ang beauty of uniqueness. Kung unsa may estado sa imong kinabuhi, atong i-appreciate unsay kultura, unsay rasa. Dili nato i-discriminate ni bisan unsa, ni bisan kinsa. Kay kitang tanan, patas ra kitang tanan nga gipakamatyan ni Jesus, giulaan sa iyang hamili nga dugo aron kitang tanan maluwas. Unsa kaha ug magkahiusa kita sa pagsangyaw sa mayong balita, dili magkumparahay kung unsang relihiyon nga naa ka. Kung doon na gani mangutanan ako, Pastor, what is your religion? My answer is this, very straight. My religion is Jesus only. Jesus is my religion. No religion kasi can save us. Only Jesus does. Usahay masakit tanta. Kay mao man na ang kamatuoran nga walay relihiyon nga makaluwas. Pwedeng di ta maghisgutanay og relihiyon na lang para dili ta mag-away, maglalis, ilabi na diri sa social media, sa comment section, na sig-iya ta o gunahuna nga kina siya nga pundok nangilad, kini siya nangilad, kini siya bati, kini maot, kini dili maayo. Ang ilang mga gihimo, puro mga negative comments ang atong gakabasa o gakadunggan. Pwede ba mga higalang mga kaigsuonan, magkat-on kita, let's learn, ug magkahiusa kita ato Hinoong ikundina ang unsay mga corruption sa atong nasod. Kanang mga taong nagbuhat og dautan atong kundinahon, dili nato tamayon ang mga wala nagbuhat ug dili maayo. Atong suportaran ang pagbuhat sa maayo, ilabi na kay makita sa social media nga nagtabang, ato silang suportaran. Iampo nato ang mga nagwali, nagtabang sa mga kabos. Dili kita mahimong basher nga moingon kita nagtabang na, nagpakarong ingnon na, nagwali-wali lang na dinha, nagpakita, nagpasikat lang na sila. Sa labing tinuod mga higalag, mga kaigsunan biblikal, gihapon nga si Jesus sadyang siya nagpakaon, gipa-record, gipasulat siya mga tinun-an aron nabasa nato karon. Wala pa may social media kaniadto, apan nganong nahibaw-an man nato nga nag-feeding the 5,000 more or less si Jesus, healing the sick, tanang ministry yang gihimo. Kining social media karon gamiton lang nato to inform the public nga mo ni ang trabaho sa Ginoo, nga kita lang ang gigamit sa Ginoo, ni bisan kinsa nga simbahan, nga pastor, nga leaders, sa church leaders, dili maglalisay, mag-awayay, kundi magkahiusa sa pagtinabangay, pagsugpo sa mga dili maayo mga buhat. Let's condemn what is sin and let's uphold ug atong dasigon ang mga taong nagbuhat sa maayo. Let's condone sa unsay mga dili maayo, apan atong kabangan ang mga tao naka-inspire nga ni kanato. So condolences sa family ni Charlie Kirk, o congratulations to Charlie Kirk. You are in the good hands. You are in the hands of the Lord. Salamat sa imong kinabuhi. You are an inspiration to many. God bless us all.